Nay, mayong aga. Magipatod ng mga gamit sa Spilya. Ay, ano nga gamit? Assorted man to, tigatod lang mga kami good. Wala kami kabalo kung ano kay mga lakabox ng iban. No? Tapos ikaw daw mag-receive kay ikaw ang ano, president. May mga gamit. Kailangan lang namo ng perma mo. Kung nadala na nyo dyan lang. Ara kami dira sa buhay pa. Kasi 20. Ay, happy birthday! May ano ginagro ay lechon baka ay. Mga bata. Oo. Si may nainay na lang ta dito. Dali na. Sunod lang ko. Oo, anay. Di, ang nakabalo ka nga may delivery charge ni siya, 500? Kabalo ba? Wala. Wala naghambal. Ano bali na ma'am? Mga gamit sa simbahan daw. Ay, din gali hali. Sige na pawan, tigatod lang manabi kami. Tanawon tanay. Pero ko lang kung picture kaya lang picture na. As. Oo, sa hatod lang nay. Dali nay, liyog ko. Ikaw lang abri kay imo manabi na kapangalan. Ikaw daw mag-receive. Surprise! Happy birthday! Happy birthday! Joke lang na ya. Wala ba raidan Happy 70th birthday! Nagpati ka ginay? Tuloy ka niya payapi. Ano dala yamin si Baan? Nay, dali ka mo di. Sila. Dali. Yung maritis sila, yung maritis. Nakaisahan ko na. Dali. Neng, dali. Kabalo ka na kung sino nagpadala sini? Wala ko kabalo. Kabalo ka, wala? Wala. Sige, may ara sila mensahe para sa imo. Sa amon pinalangga na nanay, ang imo sakripisyo kag paghigugma, hindi gid mabayran sang kwarta, kag material nga mga butang. Sa imong ika-70th birthday, wish namon sa imo sang malaba nga kinabuhi para padayon ikaw sa pagsuporta sa amon sa imong mga kabataan kag pagsuporta sang kinasing-kasing labi na gid sa atong simbahan. Nanay, happy birthday. Nanay Shirley, wish you more birthdays to come and we love you, our super nanay. Ikaw gid ang the best sa tanan. Surprise from Dio, Jessa, Jaya, Emmanuel, all the way from Moncayo, Davao de Oro. Halin sa kabataan ni nanay kag mga apo sa Davao de Oro. Wala sila kaabot rin ay? Wala sila kay duty no sundalo pa eh. Ay. Wag lang kay nagakadlaw kita mo ito sisingit siya kadlaw ito balongan surprise na. Oo. Ayo, yung mga bata na yung ibi na sila oh. Kamo nang ang manggo niya yung kamanguran. Oo. Kami ito gipagamit simbahan. Okay, sige na, mangayo kami anay isang mensahe mo para sa imo kabataan nga nag surprise. Sa ako mga bata. Ang ako na patyagan. Na-surprise gid ako ayo kabalo nga maging padala gali ang ako niya sundalo sa iyang matamilya kag kabataan asawa. Thank you Lord sa tanan kami naman sa akong nga bata si Marites nga ara ko sa kadi ay nagtrabaho kaya ako nagpukuram sini si Dante si Rinanti dira ang lalaki si Clarissa si Cherry wala diri sunod si Milbalgas nga ara karon dira sa balay. Thank you Lord diin gintipon mo ang akong mga anak diin bisan pa nga wala na ang ilang tatay hari ako handa gyapon nga magsakripisyo sa ila maghatag sa mga guidance sa ila ilang kinahanglan ang akong nga opinion. Okay Lord, thank you sa tanan kang manamo bigyan salamat. Amen. Okay, sige. Kamo ma'am. Kasi may personal message. Greet pa si nanay dira.
Surprise na. Talaga plan naman ni Dio kay para 70th birthday man nimo or express ang love na mo sa imo. Happy birthday ka. Ngayong lawas lang. Thank you po sa deliver. Sweet joy. Sweet joy. Kamu dira, Nay. Ano, i-greet niyo si Nanay happy birthday. Ay, pag ano, harana. Okay. Okay. Sige, makanta kita, Nay, happy birthday, 70 na ka, Nay, pero daw 60 lang ba, no? Happy birthday. Dalagang dalaga. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Birthday wish, Nay. Ginuwis ko lang, tagat pa ko sing manamong lawi ka kinabuhi, ang ginuogid, magulig sa akon, upod sa akong pamilya, ilap nilagid sa ang mga kabataan, natag pagit sa ilalod, ang malamo mga grasya, katatagan sila, silang pamilya, si maayo nga pag kinabuhi. Please sila, Lord, bisan nalayo sila, ikaw gin magigiyak ang mga bantay sa ila, ilap nilagid sa akon, kang mga nagsaamong sa ika 70th birthday. Salamat, Lord, salamat sa tanan-tanan. Amen. Okay, sige. I-blow, Nay. Huyo pa. Yay! Happy birthday! Nay, kami gali ang Sweet Joy Well of Surprise sa Kidapawan. Halipay kami no nga kami ang napili sa imong kabataan para makaabot kami karon diri sa Tibaw para makita ka namon nga daw dalaga lang gyapon no sa 70 na pero batang-bata pa gyapon. Te, mangita pa ta ka merkado, Nay. Pwede pa no? Apam. Okay, te nalipay ka man subong, Nay. Sobrang nalipay ka, surprise kita kayo. Sobrang gid. May nakadalaan ang akong sundalo sa imang po. Nalipay, sobrang nalipay ko. Gusto sang imo sundalo nga bata nga maging memorable ang imo ika 70th birthday. Balik naman kami pag 80 ka na, no? Okay. Happy birthday. Oh, happy birthday. Palakpakan to si Nanay Shirley. Happy birthday, kid.